Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan mahigala, no? Diri lang ta nag-record sa aron sa kuan sa grotto kay dito sa kuan ato ang recording area na ay nag-prayer meeting ang mga laing sikta so buda nga madungog man pagayo. So diri lang usa ta ha. Okay, no? Okay, so sa kuna ginaingon ni ata karon mag-record diri sa kuan grotto kay na mga laing sikta nga kuan dito. So of course mukaan man sa nila kay nag-ampo man na sila. So kita nalay mo atras-atras gamay kay aron dili pud madungog kayo diri sa atuang recording. Okay? Abi no ari kita mahigala sa atuang CBCP News. Archbishop Palma atuwa karon dito sa Lisbon, Portugal o may padayag usab siya, misaysay usab siya pipila ka pa nga pamalandong, no? Sa nagpadayon karon nga World Youth Day celebration dito sa Portugal. O matud pa niya usa ka to kadako kaayo nga kanang gitawag nato ang nahitabo karon dako kaayo nga venue alang sa paglambo usab sa pagtulunan kabahin sa Kristyanismo dili lang sa Pilipinas kundi sa lukop kalibutan, no? Gani pasalamaton siya dako sa ato ang talahurong Santo Papa nga bisan pa kun medyo dili kaayo kondisyon ang iyang lawas gani gi-wheelchair na lang pero padayon gihapon siya nga nangalagad isip pang iamahan sa Katolikong simbahan, no? Muna, no? So muna nga si Archbishop Palma usa sa mga pito ka mga obispo nga atoa karon dito sa kining Lisbon, Portugal aron usab nga pag-apil sa kining World Youth Day karon dito. Gani pila na kaadlaw, ikatulong na kaadlaw karon mahigala, no, nga ang mga pilgrims ato ana sa gali na kinahinay nag-abot ang mga pilgrims gikan sa mga diocesan exposure nila paingon na didto sa kining gitawag nato kining venue, no, venue sa kining World Youth Day. Balita gikan sa Vatican, Pope Francis miabot na sa Lisbon, Portugal alang sa World Youth Day celebration. Gisugat siya sa mga kadagkuan sa mga kadagkuan sa Katolikong simbahan dito ug gani pinanguluhan ni Cardinal Manuel Clemente, no, unya bagang duot sa katawhan usab ang misugat sa talahurong Santo Papa sa iyang pag-abot kagahapon adlaw didto sa Lisbon, Portugal. Ari kita manghigala sa atong Saint of the Day. Labi ang atong Saint of the Day karon. Sigon diri sa atong listahan mao si Santa Lydia Perforari, no, Perforari. Si Santa Lydia Perforari, kuan kini siya kana bitang murabag ug sa ato pa na tigpulog og mga bisti, no, tigpulog siya mga bisti, dye worker ba, DYE worker. Unya na-convert kini siya ni San Pablo dito sa Pilipos. Ug gani kung si San Pablo mo bisita sa Pilipos, adto gyud siya mopuyo sa balay ni Santa Lydia Perforari, no? So karong adlaw gipahinumduman kita kang Santa Lydia Perforari ug nga padayon ang atuang pagpasinungog sa tanan nga mga santos. Okay? Binaw ari kita manghigala sa atuang katikises. So, doon na kita mga pangutana diri. Pader, sa may problema. Ngano man nga kitang mga Katoliko magpaampo manggid ta. Tubag ni ana inaana manggid ta, no? Batingala pagid mo nga ingon ana manggid tang mga Katoliko, no? Mag-inampo ay manggid kita, no? Dili mangyud ta ingon nga kanang maniglahi bitaw sa gani si San Pablo gani, no? Kun atong tan-awon kun atong pamalandungan ang mga pagtulod-an nga gibilin usab ni San Pablo, kanunay siyang nagpaampo, no? Si San Pablo mismo. Muna nga mga laing relihiyon medyo doon naman gud sila pagtulunan nga mo direct to God sila. Kita of course mo direct to God man pud ta. Dili man ta ingon nga ato-ato ra gyud. Pero dili ta nga questionon nganong mag-ampo ay kabisan magani ang mga laing relihiyon kana bitaw nay healing rally sila. Kanang healing miracle crusade. Unsa may gihimo sa pastor nga nag-ampo, nag-healing. Wala man na siya, dili man na siya mo nag-ayo sa masakiton. Ang Ginoo man muna nga mag-ampo gyud siya. So muna nga kining pag-ampo nato mga Katoliko, dili gyud ni angay nga sawayon, dili po na angay questionon ngano man tungod kay mao man gyud kini ang kinaiya nato mga Kristiyano, mag-inampo ay manggid kita. So dili na kinahanglan pa.
Naunya, pader sala ba kung dili ta mutugan kung aduna kitay mga sala? Depende. Depende na siya, no? Kung pananglitan ang wala nimo pagtugan sa tinuod na naka-create og kada bitawng dili maayong resulta, nagkasala gyud ka kay anuhan nahimo kung pananglitan og krimen, nahitabo na mura og nahimo kang accessory to the crime. So bada no kanang mayon ka nakasala ba ta? Of course biting sala magdepende no na. Magdepende sa in English pa na gravity of the effect sa wala nimo pagsultis tinuod. Kada bitawng adi kay wala ka sulti, wala ka nitugan kapag kahilom ra gyud ka. No panalitan dunay krimen, unya nakabalog gyud ka. Unya nay mga nag-imbestigar, maghilom-hilom ra gyud ka. Actually, you participated in the crime. No? Klaro ba? Nakaparticipate ka. So muna nga kung pangutana, paday nakasala ba ta kung di ta mutugan sa sala? O kanang sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 5, hinunua pinaagi sa pagsulti sa matuod uban sa gugma, kinahanglang mutubag kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo nga mao ang ulo. Klaro ba? So kinahanglan tugan kita. Sa unang ginamang bisag magpakahilom ra ka, doon na kay participation ana sa crime being committed. Ngano man tungod kay wa man kanitugan. No, klaro ba? Sige. Igo ra ba padre nga ang Katoliko magpabunyag o maluwas na siya? Dili no. Kuan pa lang na siya, kanang entitlement pa lang na parehos gud ug imong iparehistro ang bata. Entitled na siya to receive the benefits of being a citizen of a country. No, tagaan na ka og identity as usa naman ka Pilipino ka. Pilipino ka, ngano man registered naman ka as Pilipino. Mao pud sa Christianity, no nga matagaan ka sa identity or dignity sa usa ka Kristiyano. Pero maingon ka nga automatic na dili ang mga ang relihiyon siguro maingon nga kung magpabunyag ka sa ilahang relihiyon sigurado nakadili. Ang kaluwasan magdepende na nimo. Dili ang imong bunyag mo ay makaluwas ka nimo. Ikaw mismo ang imong mga choices in life. Actually kini ha, choices. Kung unsay imong pilion ining kalibutan na mo gina imong pagadawaton. No, pananglitan mo pili ka nga balangit. No, magbuhat kag maayo. Pananglitan dili jud ka mamakak. Magmanggihatagon ka, that is your choice in life. Magtinahoron ka sa ginikanan ug daghan pang uban. Muna makapalangit nimo. Dili ang imuhang pagtuang, dili ang imong bunyag mo makapalangit nimo. Although nga ang bunyag dako kay nang ikatabang kay mao man kanay maghimo nimong miyembro, bona fide member of a certain group of persons. No, klaro ba? Abi no, sa ko na ginaingon diri lang sa tas gruto nga pero kapong pud sa gruto no. Kay murag may pagka kuan pod gamay, may pagka ug sa ato kana may pagka salim gamay kay gruto ba yan. Napos mahal nga birhen. Abi no kining among gruto. Kuan ni tiyanaan is kilid do na mo ginungutana nga asa man dapit ning gruto namo. Nanas kilid sa simbahan, no nanas kilid na mo gibutang. No, yan na. Arang-arang sa ni among gruto. Bisan tuod og pobre bidra sa iyongon pero among gruto amo pong gipagwapo-gwapuhan gamay. Okay? Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.